Mayong adlaw mga igsuon ko diha kay Kristo. Aniya sa dako magpaambit sa akong pagpamalandong ining ebanghelyo karong adlaw. This is why I'm proud of what I am. I was born Catholic, and that's what I'll always be. Kini kinutlo gikan sa ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 6 bersikulo 7 hangtod sa 13. And credits to the picture from Totoy Toldo of the Advocates. Mga igsoon, klaro og tin-aw nga nagigipada ang atong Ginoong Hesus sa pagsangyaw sa iyang sakto nga panudlo, sa iyang sa pulong sa Dios, sa pagsangyaw sa nga kitang tanang tao magrepent ug pagpaayo sa mga masakiton ug pagpalayas sa mga yawa. So ang kanang gisugo mga igsoon ang mga apostoles o kanang pagpalayas sa mga yawa mga igsoon ako ginang kanang i-specify duol kamo ngadto sa kaparian, ayaw mo duol og ambularyo kay wa gyud kay mabasa diha sa Biblia nga naay gipadala si Ginoong Hesus nga albularyo miriko mo palayas or mo palayas sa yawa or makapaayos masakiton, kundi ang mga kaparian. Nga mo ribat po na sila, doktor man lagi. Actually, we are talking about spiritual disease, the spiritual warfare. Kana physical, na may duha ka klase nga sakit. Ang physical nga sakit o ang spiritual nga sakit. Nga ang kaning spiritual dili makita sa atong mga doktor. O kinisad nga passage mga igsuon sa Biblia, kini nga ebanghelyo karon nagpakita sa or nagpasabot ang atong Ginoong Dios nga kanang unsa ka nindot day ang kanang ikaw suguon for di kuan nga nang mga tao karon nga kana ganing ganahan mo musangyaw gyud sa pulong sa Dios niya wala kita wala tay kwarta kay nganlan gyud nagkwarta kanang like for example para namo muka nganlan og speaker nganlan o kanang microphone o kanang ambo para o kanang gasolina syempre sa pag-adto sa mga lugar nga among sangyawan. So ayaw kabalaka kay mo nagiingon sa Ginoong Hesus ayaw mo pagdabi sa kanara sinina niyo kanang sungkod ang dadaan ninyo kay musalig ta sa divine providence. Na ay divine providence mga igsoon. Kami gani wala may magdahom nga makasugod yun mi sa among public ministry or public preaching. Kaya sa ang among atake is about apologetic yun kay para matagaan og katinawan ang mga katawhan sa Dios about sa pagtuong Katoliko. Ug nahimo gid kini kay dili tungod sa among kusog, dili tungod sa among kwarta, kundi tungod sa providence sa Dios, divine providence. God bless.